Bueno, ang iswatan po ko itong hatagan o pagtagad no pinadakin ni usa ka lalaki nga napatago lang sa ngan nga aboy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Aboy. Kini akong problema bahay ni sitwasyon na mong magtiayon ba. Tungod mo sa iyang inahan taon pero aron nyo masabtan og unsa gyud sugilanon nga akong nalibga no. Inaniw na ko pagsugod ang tanan ha. I play on pretending that you're still around. Ay, dai. Inuot lagi na kong mahuman ka. Ato na ko ha. Kaya nagkuwatan na akong habal-habal. Sige. Ay, paita ning ni ato ba Facebook kitaon. Kaas kay pliti sa balabal forbid. To na. Pero sible kay maibog stay di siya tong tibor bida tiginuton kitong naon. Nya buutan sa kanon kitong patay noon forbida ay. Oh, Ay. Aboy. Ito na si Desi Don. Jasi nay. Nalimot ko. Jasi di ay. Jasi yo. Jasi na. DC. Moro na. Mao ba? Naunsa man, wa kagutuma. Ha? Nagluto man ko kog bingka. Basta ganahan ka mukaon sa kong bingka. Mukaon ko anang bingkanay. Labi nagdakog likin kaon ko na. Uy, hala. Kinirabang akong bingka doon. Gawas nga dako gudigliki. Lami ko ni. Kay tamis nga may pagkaparat-parat. Oh. Ay, sinan yun Di gani, Gidan ang takaw. Kao no. Asa ko na ba? Ibuto sa yung bulsita, ha? Hala, mau ni yung bingkanay. Oo. Padako to, dugliki, probida, manghod ra magamay isa na buak. Law, ikaw ba? Ganahan lagi ka na tilawi lagi. Basta akong bingka lami. Na, dako pa dugliki. Ako bitang tilawan na yun. Dako bitang gliki, oh. Pero, mura naglambi. Anak mo sinambing ka dong. Dako kay liki. Nya maglambi man lang na. Diba? Sige, kauna na dong. Sige na. Sulti lang og kuwang pa ha. Sige na, salamat ka na, ha? Okay, tawag ka lang niya kung hagkuwang pa na ni mo. Okay na, Nara ko sige. sa kong kwarto. Okay na, Ay, Daya, tanta pag dilayla. Ngigaling na naipang, oy. Bida, pusok ihapong paada. Ay. Bisag, hapit na siya sa sinta, pero wapag yun. Wapalay brikos-brikos. Pagkandindot sa iyong paa, nanalay brikos. Porbida, oy. Pero, saon man nga. Nagkuha sa brikos, oy. Porbida, no? Kanta baka kong balik, no? Para malingaw ko kay laay man murag ako mo sa taon disbay taon na sa nanay pero pakanunta siyang bingka murida non sa ning kape na ko Ayo. Oy Ayo. murag ski dito yung murag nanang pitch gawas akong gawason be dire ni Tolyo lingkod dire ni Tolyo Salamat kayo dong aboy ha. Pagkabutan di taon sa umagad sa akong pangsaon. sa ganoy imo pang sawon si nanay pang Oo, kung magsilabot mi karon, kasal na yun. O sa inugayan. sa ato ba wa pa rin ka panguyab taong nanay pang Ay, nanguyab na ko pero wa pa man kusog. mo ba sige ako sa tawag ko sa nanay pang ha porbida di akaw nanay Asan sa nanay eh? Ingon siya, kinara sa kwarto. O may tao din sa kwarto? Uy, naambes banyo. Naligo day. Bida, naligo. Bakit siya aglang buntag? Karoon ligo na sad. Uy, hala. Abli, magamay ang pultahan. Limbawat balibo ako. Ang nalados nanay. Pumos ito eh. Ano panting naligos nanay? Nay! Wow ka manirado, nay. Abli, magamay ang pultahan, nay, oh. Aw na ay ka di ha? Naam ko nakita ni mo. Nakibisita. Kinsa man? Sino itulyo? Bisita ni mo. Ya, papulian na sa ilaw eh. Ibiyaan lang na ibiyaan lang niyang tindahan na sa tuba dito. Yan lang ibiyaan. Maghuwat ko siya ni mo, nay. At iwag yung ligo, niya panira.
Paulia na si... Ay, sus! Ay, magalin ka piyong ko, porbida. Ay! Huwag ka na, oy, da. Huwag sa kanoon panibaho na kain na, oy, hapit na ni mapanos. Pero naay gusto mo kaon ka ng kanon nga hapit ang panos ay. Mao. Na, mas may tulyo niya ka kanon na. Ay, nakaupaw lang na. Ah. Sige, dong ka mag-ilis ako, ha? Ah. Na. Agoy, kaikan na dahil taon eh. Bida, nainas kong ibati. Klaro mo kayong gihog na taon ang tuwalya. Pero, unsa nga to? Wa may sagbot ang kakugnan o kasagbutan o kadaruhan di ay. Bida, bida. Ngita yung nanay panguyawan tao, panuwayan ta din niya. Naitulyo, wata-wata lang ka diyot ha. Kay, nag-ilis pa. Mao nga, mau paghumagligo ato, wata-wata lang ha. Okay ra. Sagari pa ko matug sa pinaabot niya, okay ra ko dong. Probida no. Okay ra oy. Sige, ayaw na sa dana nga ani ka matug. Okay ra mo paabot ka. Okay ra man gud na. Ay like ikaw ga magpaabot ko. Natural man yun na. Ana man yun nang mahigog mata. Nyati na ni. Ako ay magunoy kadang lisod kay kani ka matug bidadakuar mo kaon oy. Ay, kamera ko kaundog, oy. Kay nag-diet ko. Pangbawalan ako sa kong doktor sa mga pagkaon. Mao ba? Ang gibawalan ka Gibawalan probida ako. no. Unsa kag di ka bawalan no? Dako yapon kay kag lamoy sa gibawalan na ka. Mayo! Oh. Mayo! Ay. Das langga ipam! Ama ko ribal. Ay, nangita, ginumag pinaksitay mo. Ayo! Ay, ayaw mo binuwang diyan ay ari mo sa bagay ni samo bida. Ani buhat ha? Kay tangilig panghuog tinuo mo duha. Recorded by X Thunder Gaming. Do! Nangayong pagkatahuran. Aw siya ka diha! Klaron talag ni. Di mahimo maggubot mo din niya. Ang kamuduha ba? Di may gustong maggubot mo din niya kay bida. Maog yun. Ako rin kontra niya ninyo. Ay, kindi siya eh. Ambot ani. Init kay siya. Init kindi siya na ako. Ano gani siya? Oy, nga naman misita pa magang ipang. Ngania naman ko. Kaya ano, iyam na day mo. Oh, di Aram na dili pa man di ay. Anong magbuot man ka? Time para good. Kamu ba? Nga nung sa adlaw yung misitang ipang. Ipang huwag tinuon mo kanana mo. Ha? Mabihi mo pa bisita? Handok mo kung kumadak pa Scorpio do. Korpyo pa. Ilom na ikaw. Kawa magkaibuot. Ano man ka? Usa man yung problema ni mo, ha? Yaon ka man, ha? Ka man. Ikaw, usa man. Ay, Tessa, oy, ako Aklaro. Ay, Tessa, ablihan sa na akong bintana, ha? Ano man? Ablihan ako dahil kay nalim hugros bintana ni ron. Nganong ni amansad mong duha? Abi ninyo, Laba. nalipay ko nga wa kinay ok dir sa amo, pero kamo may nipuli. Darling. Laba, kinikuan. Pangilo mo duha. Wa ko'y plano nga magminyo kog sama ninyo. Ang akong gipangita nga minyoan ako kanang American citizen, dili senior citizen. Ako ga, wa pa magumasin Diyos sa tis. Hilom diya, oy! Wa si mong mata, nga nakitan ta kang milinya hanggawa ka. Milenia sa asaman. Sa senior financial assistance. Ikaw man gani nag-una-unag linya buang nga ka, kay hadok kang mahutdan. Kining ayaw to ana niya sweetie pie. Butbuto ng upawa. But-buton, ikaw sa magaburiton. Panghilo mo! Ahan, di agwidang quick, para di mo han. Unsa man gyud ka? Ha? Unsa gyud sangpit nimo nako? Sweetheart, gang, o darling. Ganyan sangpit ken mo, darling. Nya naayga. Unsa man gyud? Malmot mag-usahay. Maon diha. Pamauli mo sa inyo. Pakauaw lang mo. Uli mo, uli. Kadangog na mo. Ha? Unsay sulting na ipang. Ina ko mauli na ko mo. Ay, sumukas nanay taon. Uy, kigsapot os nanay. Ano gisapot man ka pa? Gidis minurya ko. Ang usayan. Suyupan ninyo! O, dali na mo, Jase. Asa mas aboy. Ay, ito ato, kwarto na yun. Nagdahigda man to. La, ala sige. Una na lang dito sa misa. Ako rin atos imong bana. Ay, ako na lang na. Ay, ako na. Lakaw na lang dito. Sex bomb. Yo, my sex bomb.
Aray. Yay? Ay, sorry, ha. Boy, sorry. Pandol mo ang gugo. Ay, maong naumod ko. Hello, sakit, no? Bekon, no? Ay, okay na. Kita sa kong itlog eh. Imo man to kurang taon Ay, eh. mao ba? Hala, oy. Sorry, aboy, ha. Bekon, no, bitan, na to. Ah, Aba, maunsa. Oh, sorry, ha. Sige na, oy. Dali na mga una. Tuwa na sinukad. Tuwa na sa Jassy dito. Dali na. Oh, sige na. Dali na mo. Jassy, anak. Dali na. Aboy, dali na. Oo, day. Oo, nanako. Ngano ka, aboy, oy? Noon sa mga muram ka, napusan. Nga, okay rin. Wala problema ni. Oo, okay ko. Dali na mga una ta. Sakit talaga sa kong bangal lagi. Akong atubangan, masakit kayo kay pagdusmo kung nanay ipang. Dito ang punta o makahigda kay hayang man ko. Sakit talaga sa kong itlog. Purti sakit na taon. Purbida, natukuran pag yun akong itlog. Ako na yung itlog, sus, purbida. Pay gamay ka ni. Sakita noon. O diya. Nalagi mo doha. Uy, ingon magkado nga gabi mo ang ipamisita mong ni Ami. Bitaw do aboy. Apalag mo dakpan ang Scorpio. Nasip do. Oo, nasip. Ipman. Pida. Dali. Kadi yung tawag ko. Nay pang, nay. Nay mga admirer mo di. Kada agwik-wik kung timpura nila pa'y. Isay na, aboy. Sila Stolyo og ang iyang karibal. Mao ba? Kay buyaan ako mga iro. Ala, patay. Uy, na rin iro. Pag-opera ba tao na nakapak? Ha? Nakapaag na din ang iruan. Oo, nakapak. Oo niya, kumusta man iyang napaagkan dong Okay naman. Way problema. Kay gilubong naman at tumiyagin Domingo. Ala. Nakabuhi iro. Tulio! Ay, patsaman mo! Balik mo! Lumbal, gibong pandagan. Duha katiwanga mo. Pek! Asa naman tong duha tiguan? Ato ananay, ang dumbang panagan. Kadungog sa pagod si Iro. Gabaan tato na ida mga tiguang ra ba to. Nadita Iro, diya, day. Ay, sa ato to silingan, oy. Akong gitato para paghot. Abong. Ay, pabida, kidurta, gini mo na yun. Ay, aboy, wala ni magsakit. Imo mo tao, isikpo tao diha na yun. Ay, Pabida. daw, nahibaw kung may pagtingin sa kanako, aboy, oy. Tambaling akong kauhaw, aboy. Wow, uran yung paminaw na yun, pabida. Binuang nanay, imong anak tao Jasi. Itong pati ang Jasi. Ay, ayaw ka balaka, di man konsulte. Basta nga ko lang niya, lipayon ko ni mo karon. Batay. Oh, daroy. Malikas mo sa taon mo kang pabida. Giyahak na eh. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, ikuha ra... Oh, mga sabahis! Ay. Kinsa di mo gikadungan! Jasi, Sabahis ka! Patiyod ko mo... Naipang? Aray mo sa iyo. Anak, Tintal yung gusto beri kusog na ko. Hilam! Salbahis ka! Ultimo tiguang imong gipatulan! nak ayaw sa anak. Uy, wa pa man taon ko senior citizen. Hilam, day! Utro sa kana, tiguang naman ka! Nabiga-biga, magyabog ka! Kung pag hindi mo ang angang ako pag yung balay mo gitintal! Nak, pasaylo ako na. Pag-ilis mo duha, ha? Kay ato ning husayo ning inyong gibuhat. Nagpakauwaw lang mo! Wa oro mo maigos kilat! Ay! Aray! Ano ni tagom ka na, aboy? May ko niya ko. Ikaw untay maigo! Si Bakol tao di ay dayoy. Pag-ilis mo diya! Uwaw lang mo! Huh! Maghuwato ninyo sala, ha? Naibaw ba mo nga kining inyong gibuhat mabilanggo mo? Kung ipabilanggo, minimo na. Hinaot naman kapasaylo ka na namo anang higayon na. Ako sa dayop sa luwa ko day kinim ko sir. Sige, yung panintal na ko day. Mamday, sige magani kag panglili na ko. Oh, bisa ko ni. Paghilo mo! Aboy, timan eh. Sakit ka mong gibuhat ako. Okay raw tatong na mabahay ka, basta dili lang akong inahan. Kay baliwon man na inyong gibuhat, mga salbahis ako. Nak, pasaylo ako, nak. Mapasaylo ta ka, day. Pero ambot mo, pasaylo ka bas langit. Nak, Ay, kuan ba? Gusto kong mubaw sa imong gibuhat ako, aboy. Gusto kong mubaw sa imong gibuhat. Kaning day si tatay nako ba gusto makakambaos. Napa mas tatay nako buhi. Lako titala dito ro kabaos ka pero ay labi kay hubakon ra ba na.
Gusto ko mamili ka. Oh. Adto ka sa akong inahan o ari ka na ako. Pagpili. Oh, pilihan na ako ni Boy. Boy, gipapili na ka. Uy, arala na lang ka na ako. Ay, lunay mag! Bida sa di mo ipaga ka, nanay magkataga. Purbida, ikaw yung ako piliyon. Day, asawa ko ti ka, day. Ikaw yung piliyon ako, day. Mao ba? Pero sorry. Wala ko'y gugma pa ni mo, aboy. Ah. Bahala na mo mag-unsa mo. Mulayas mo. Mupalayo ko ini napita ug bahala na mo, oy. Day, Jassy! Gibiyaan ko sa kong asawa, huwag yun siya paramdam taon, probida. Wala ko may baog, kung sa'yo mabuhaton. Gusto kong mulayas diri, pero luoy sa kong nanipang siya na lang usa. Sa'yo ko buhaton na ni, wala na magiging kumilabotan niya, wala ko patintal. Mulayas lang ko, biyaan ko niya akong gagagan. Mo'y nakaungkag sa among pagpuyo taon. Paliw tabagi ko yung bambi, asam ni mabasa ba mga ugangan, mo'y nagudaon na. Unsa man, dati pres, kung ikay pasultihon, aboy. Dato ka rin lang. Si Dudong Aboy, ati pres. Aboy. Si Dudong Aboy, kaning napuyo lagi taon silang balay sa yung ugangan ba. Niya yung ugangan, ibog kay ni ati pres. Maligo ko yung ugangan ati pres. Magpantira, di tuyoon yun nga dili. Isirang pultahan. Pultahan sa Niya. CR, Sa banyo niya. Di ikaw sa tintal gi sa Aboy ati pres. Hello. Nahitabaw isa siyang ugangan na abtan siyang asawa. Nga si Jassy. Nakitaan silang duha niya, gipapili sa Aboy, yung asa siya. Wa na lang yun papiliya sa Aboy ati pres. Kay ningon sa ako, anak ko ni Maday, murag wa naman kadawat yang asawa niya. Ngayang mama may nahitabo, nahilabtan niya. Pagkahanggaw. Nilayas yung asawa, maningwa na siya kibaw. Kanya, malayas na siya, maluoy man sa siya ni nanaipang niya. Pero wa na gikuno niya ilabdi yung nanaipang ati pres. Nga, ba sa Katurang higayon na. Gitay kalma sa siya sa nanaipang. Si Ipang, may sananduklo. Oo, may duklon. Gipili yun. Aba na pag yun sa... Mauna. Naidagan ka ng uyab niya. Correct. Katulad na ito ni Yan na lang Ipang. ang tatong payungan tong mga tiguan. Ang sadaan ani ate pres para nako kani sa Ipang. Kani si Ipang. Mao may sige panintal gyud. Kani si Ipang, may ngulusi ang bugan ani Ipang. Dai jase kung nakadungog ka dai si nanay ni mo may nintal gyud dai. Tinuod dai. Nya Unya. bam, unsa may mabasa na to Ano diba? sa problema niya? Wa na mo balik iya sa ate pres. Nilayas na. Oh. Yana sa Chigulat, malayas balong ko, biyaan ako na kung ugangan nga may nakaungkag sa mong pagpuyo, nga sa siya, no? Mo niyan algi siya. Lan, No. tinunan sa panutin niyo sa mga laki nga, kung kamo musukaran, kaon, kung tagaan sa mong tuktok, mutuktok, tinunan. Oo, oy. Mga laki, may manguan pa gani ng mga laki. Sa naka, ambot lang ka ni mo gulyat. Ako ate pres, di ko sukaran, di ko kaon kaya taon mapagkaon way sinukan pero sukaran Mao ka na sukaran kaon. kaon si kano. Kaon eh. Manguan pa ka man kana manghuong. Abi da Unsa bira na pa sa mag ka sukaran manghuong pa man gani. kaon pa Diba? magalita. Di si kaon galit kandi ka ate pres. Na ituktok on, tuktok. Lami ikit kandi gud. Napay paambit rin. Levitico 18, Manda. versikulo 20. Unsa ba? Ayaw pagpakighalawas sa asawa sa imong isig kataw aron dili ka mahugaw. Diretso kayo unod sa linya, no? Ayaw although byuda na ang maong tiguang, pero asawa mo na si kataw dili na imo, ha? Asawa gyud siyang anak. Asawa sa anak. Inahan. Oo. Inahan. Ay, oo. Ba- Inahan siyang anak. Asawa siyang anak. Bana Inahan sa iyang asawa. Inahan sa iyang asawa. Inahan siyang asawa. Inahan Oo. sa asawa. Kaliwa man mag-ingon, ug asawa ba, anak ba, anong agangan ba, ayaw pagpakighilawa sa asawa sa imong isig kataw aron dili ka mahugaw. Asawa siya sa ugangan niyang laki, apan byuda na niya, apan, Di na mo tuyoon ba may kanang ayaw pagkiglawat sa imong asawa si kataw? mulusot lagi ka. Tagsar gyud kay na nga di ka. Sa ba? Mulusot lagi ka. Maluso ay luso. Tagsar kay na may tabo ba? Ay sos, Ay, Ginoo. sus, gano man, nakasuway ka? Ay dili mo gano makakapag-ate pres kasuay sa kuha natin pres ay kanang di nimo tuyoon ba matintal mo gyud ka. Di gyud mo di tuyoon ay. pero ang problema mangayo na gyud ka pasaylos Ginoo nga di na ko Di na. Ang katong ako gulyat nga nagkita mi sa akong ex, Ah. murag delete nga kay kalahap to ako kay mo check in tay ko sunod na lang no kay gikan mo ko ni Simba nga lawat trabaho ko. Pero tinuod ana ay. bitaw pero sakto ba nang gingon mo gulyat nga na lagi mga gayon nga ingon ana, no? Kinuray wa matintal bam. Oo. Tulo kay gayon, Mm. gitintal siya siya wa gyud siya matintal. Mao.
Oh, pero kita taot ba? Tintal yung guy. Aboy, ikaw may nagsinder, ikaw may nagpadaning. Mulayas ba lang ko, biyaan ako na akong ugangan, nakapakungkag sa mampuyo. Uy, biya na lang diya, kakugulit pa, Correct, biya na oy, lang, oy. biya diha. Biya na kayo mo asawa, biya ko na ikaw, nulain kayo. Biya lang, boy. Oh, ikaw ni, Usa man, Gusto na na, boy. magpabilin ka. Hindi ka mo magpuyo sa imong oh, uganan. wala naman ganun imong asawa, tuwa naman ganun nila, kung Correct. ikaw nagpabilin ka diha. Oh, bitaw. Oh, Bitaw na, boy. bahala na siya, oy. Total mo na siya, kasi kayo mga ugangan kayo. Kuha yung mana. Wa jud ko kauyon. Lain kay Ate Fresno nga. Nga naman. Dili kay sila naman lang nag-ipon sa asawa Mao na, oo. sa inahan Lain kayo. siyang asawa. Lain kita na paminaw, lain kita naon sa mga tao. O, wala problema Ate Pres kung nipuyo siya diya sa balay na ang iyang asawa, na ang iyang mga anak, nasa diyang iyang ugangan. Oh. O, wala problema. No, Oo. kay usa ka pamilyahan kamo pero ingon na nga kamo na lang kamo na duha. ang duha, lain kayo. Oo. Kani siya ba? Bisan ganit tiguang na kaayo. Ug sukaran mo kaon gyapon. Unya, Itahan ka ni sa bayot parehas na mo. tao gapon tingali. Dili tingali. Nga naman. Yung mga narbo ba ang laki, no? Kung mirror ako ng iluod. Kasi pagtunan na mo. Ayaw yun. Pagdugay diha, aboy, Oy, pangita pahawa. yung laing kapuyan. Pahawa. Aron, malikay ka sa mga mata sa imong mga silingan. Oo, baka Kay, na. ug sa panulti pa sa mong kakaraan at depressing naghatag yun og pagpakasa nako. Mo ina kingon nga nakasako mo na bali na lang aboy para way problema mo abot nimo gyapon ha. Ug salamat pa pinagat ito tulo pa noon. Todo ko ang puzzle, tiyo.